atong palakpakan ang isa ang Ginoo sa iyang kinabuhi, walay lain si Vandermol Vergara. Glory to God. Hallelujah. May kayang Ginoo. Ako sa naisipit. Sige. Again, may hapon sa tanan. Excited ba ta nga makadungog sa mensahe? No, sa pulong si Ginoo karong adlaw. Amen. So, ingna ato mga tapat di nga excited ko. Na jud. Ano din ang puhito na itong dapat kasi niya natulog na ba? Excited jud. Bitaw, meanwhile sa layo dito sa SRP, ang mga tao dito, no? Mga wala pa mga unbelievers pa ba? Wala pa na sila sa tinuod nga buhi nga Dios. Samtang sila busy nga do kita magpakabisi ta, maminaw ta ug atong binsaron o i-apply sa itong kinabuhi kung unsa man ang ipadayag nga mensahe karon sa Ginoo karong hapuna, no mga igsoon. And I believe that the message for today is very powerful jud mga igsoon. Basta kini nga message kanang grabe sa jud, no, kung mao ni ang gikuan sa Ginoo nako nga kini nga dabita o kini nga verse, no. And I praise that, no, nga ang atong madunggan karon kana mutuot jud sa atong kasing-kasing dili lang sa atong dunggan, no. Muli ta sa atong balay puno o inspired, no, sa tungod sa atong nadunggan ug sa atong nakatunan. Okay? So last time Pastor Nelfa talk about God's favor, no? And yes, we are all favored by God when we became children of God. Amen ba? Amen. So, iyang pabor na anak to, no? Kung atong basahon tong or atong i-recall ang iyang usa ka verse nga gihatag sa Psalm 147 verse 11 says that the Lord favors those who fear and worship Him. Ba? Kailan mo ito? No? The Lord favors those who fear and worship Him. And we are really blessed mga igsoon that His favor is on us. No? Ang problema lang, no, kasagaran sa mga Christian karon nowadays, we are trying to live by one hand. Your left, no? No? We're trying to live our lives on one left hand, which is just God's favor. No? Sige lang ito pangayo. Lord, unta, gay ko ni mo ani, tagay ko ani, Lord, unta, mo ni. Lord, unta, mo ni. So sige lang ito pangayo favor. But what about our right hand? No? Di ba? Kung boksingero, duha mo dyan ang kamot, left, di mo na pwede sige nag-left. Duha na ang kamot. Umulihog ta sa itong panimalay, manlimpyutan, puputag silig, ugdas pa, duha ka kamot. Mangugas ng plato, duha ka kamot. No? Dili lang tayo sige kang sa left. What about the labor? No? Again, balik ko na to. What about the labor? No? Dili lang puro God's favor. We need to produce labor, no? And sa karon mga tao mauna yung usa na kamot ang gigamit, no? Pero what about the labor to the Lord? So mao na ang atong isgutan karon. And ibaw po ang aking message karon hapuna. Grabe jud ang impact sa atong kinabuhi when kung ato lang dyan yung paminaw. No? Ready na ba ang tanan? No? So, karon ang title karon sa akong topic is, so serving the Lord is worshiping the Lord. No? Kung niingon sa atong gihatag ni pastora sa Psalm 147
verse 11 says that the Lord favors those who fear and worship Him. So kung gusto tayo favor ni Lord, kinahanglan ato sa i-worship si Lord. And how do we do that? O nag-iingon, serving the Lord is worshiping the Lord. Diba? So, before nato nasugdan, mag-ampo sa kita para ang presensya o ang wisdom sa Holy Spirit, sa Balang Espiritu, mo'y mo pa sabot ka na to, no? And ma-open up atong heart and mind. Okay, let's pray, my soul. Heavenly Father, Lord, thank you for this wonderful afternoon, Lord, and salamat sa favor, Lord God, sa pag-choose ka na mo, Ginoo. Ngayon mo kaming gilikay sa silot, sa kalayo, Ginoo. Meanwhile, ang mga tao, Lord God, daghan pa mga nasalaag, Ginoo. Pero kami, imo kaming gipili, Lord God. Lord, thank you kaayo sa imong ihatag na pabor, Lord God. And Lord, we pray, Lord God, that your word will manifest today. Lord, we are humbling ourselves in your presence, Ginoo. Lord, among gipaubos, ang among kaugalingon diha kanimo, Ginoo, among gikumit, ang among kaugalingon sa imuhang presensya karon hapuna, Ginoo. O Holy Spirit, pour us your wisdom, the gift of wisdom, Lord God, so that mutuhog kini sa among dili lang sa muna-huna kundi hasta sa among kasing-kasing, Ginoo, ang imong mensahe sa imong katawhan karon, Ginoo. Ug amo kini i-apply matag kinabuhi. Matag adlaw sa imong kinabuhi, Lord God. Lord, thankful kami kanimo, Ginoo, tanang dungog ug himaya among gibalik ya kanimo sa ngalan sa imong anak nga si Jesus. Amen. Amen. Okay? So na ako'y verse din na. Paliw ko Romans 12 verse 1. So, paliw ko nish. Yan. So, atong basahon dungan ta. Let us read verse 1 sa Romans chapter 12. No, tulo lang ang version para ay Bisaya na ay duha ka English, no? Basahon na ko una. In Romans 12, chapter 12, verse 1, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your reasonable service. So, yung King James Version na, o na ako'y English Standard Version, ESV, I appeal to you, therefore, no? Therefore, brothers, by the mercies of God, present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your spiritual worship. So makita nato, no? Sa laing translation, service. Sa laing translation, worship. No? Kaya ino naman sa atong topic karon, worshiping, serving God is worshiping God. So sa Bisaya pa, busa mga igsoon, tungod sa kaluoy sa Dios kanato, nagahangyo ako kaninyo, nga ihalad ninyo ang inyong kaugalingon isip buhi nga halad alang sa Dios. Itugyan ninyo ang inyong kaugalingon sa pag-alagad kaniya sumala sa iyang nahimutan. Mao kini ang gusto nga pagsimba sa Diyos. Sabta na ba? Amen ba? No? So, kinsa man diri ang nagatuo nga before unta lang chapter 12, 9, 11. Tuotan no, before chapter 12, dapat na yun yung chapter 11. Chapter na before 11, nandiyon yung chapter 10. No? Pabalik, ang tuluan. No? Ang ingon diha ni Apostle Paul, Therefore, brothers, by the mercies of God, I to present your bodies. So dito sa Pikas na translation, no? Or Light translation, offer. No? I-offer daw ko na to. Therefore, nang nakaingon na siya na therefore. No? Siguro, ato nang diskutan ko yung mga igsoon, before ang chapter 12, naagin ay chapter 1 to 11. Kung ato nang ibasa,
O kita nabasa nato ang Romans chapter 1 hangtod chapter 11, makita yun nato diha nga si Apostle Paul iyang gisulti o iyang ipakita ang kamaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi. No, kung atong ginang basahon, kung ibasa ba na nato ang Roma 1 hangtod 11, gisulti o ipakita diha ni Apostle Pablo nga ang atong Ginoo maayo gyud kanato. No? Kay in Romans, no, nga kini nga book, no, si Apostle Paul nag-ingon diha, he is not ashamed of the gospel, for it is the power of God for salvation to everyone who believes. No? Ingon sa siya dito, he also said that all of us have sinned and fall short of glory of God. So dito na natin mabasa sa Romans. No? He also said in chapter 5 that while we were still sinners, no, makasasala kita, Christ died for us. Si Kristo namatay gapon para kanato. No? In chapter 6 po, niingon po si Apostle Pablo nga, for the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life through Christ Jesus our Lord. No? Niingon po si Apostle Paul na ang gugma sa atong Diyos everlasting. No? If God is for us, who can be against us? Dito kita nato mabasa, so ato gining basahon tanan. Dito kay siya ma-inspire o ma-motivate yun ang kada usa ka nato mga Kristiyano. Ato ni basahon nga gisuwat o gisulti dito sa chapter 1 to 11. No? In chapter 10 po, niingon po si Apostle Paul nito, when you confess with your mouth that Jesus is Lord and believe in your heart that God raised Him from the dead, you will be saved. No? He's talking about salvation sa chapter 10. So, and now that you are saved, karon nga kita luwas na ta. Sa inyo din luwas na ta. Isa ka mo. Amen. Luwas na ta. And now that we're saved and you receive God's mercy and grace, the gift of salvation na isulti ni Paul diya sa Roma, no? Balik-balik na niyang isulti nato that God loved us. That God justified you by faith. No? Gi-cleanse ka sa Ginoo, gilimpyuhan ka sa Ginoo, gipasaylo ang atong mga sala sa Ginoo. No? And because God loves you, that He sent His only begotten Son, no, to save you. Not just you and me. Ako, habi ko na. No? So God loves you not because you are good. Dili kayo mong ibutan ka. Maong butan ng Ginoo nimo. Dili na mo. Kay tungod, God is always good. Amen ba? No? Dili mo nga, ang pakabutan ko para higugmaon ko sa Ginoo. Wala, higugma na tadaan sa Ginoo. Amen? No? Higugma na tadaan. Dili na ingon, gibutan ka, mayroon tao. Higugma na tadaan sa Ginoo. No? So, karon ato ingon, chapter 12, verse 1, ingon si Apostle Paul, therefore, sa 1 to 11 iyang iskot ang kamaayo sa Ginoo, ang gugma sa Ginoo, ang kaluwasan ang gihatag sa Ginoo, ang paglimpyo sa Ginoo kanato, ang pag-cleanse sa Ginoo kanato. And therefore, isulti siya diha, offer yourselves, no? Present yourself, your bodies, as a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your reasonable service. No? So mga laga di ay, service di ay. So pag-serve di ay, is a form of worship. No? Diba ang Christian, worship yung kita Ginoo. Sa dili bagay ta Kristohalo, may kitang worship kung manika. Matod pa sa testimony ni sa kumpares, no? Mga ubang unbeliever. Nagkaroon na kailan ta giluwas na sa Ginoo. Dili ba ta worship sa atong Dios, sa atong buhing Dios? Di ba? Karon ato na isgutan mga igsoon. Ingon siya diha, therefore I urge you brothers. Excuse me. Sa Bisaya,
Busa, nagahangyo ako kaninyo. Sa Tagalog pa, nakikiusap. Please. No, murag grabe kayo ba? Ningon siya, therefore, please, I urge you, brothers and sisters. No, murag ingon si Apostle Paul ba nga? Ingon si Apostle Pablo, no, nga, busa, si Spirit, busa, Quincy, no, busa, Journey, no, busa, Nish, Brother Walter, busa, giluwas kita, maayong Ginoo nga nato. Why not offer yourself as a living sacrifice, holy and acceptable to God? No? Naghangyo si Apostle Paul. Therefore, sa kamaayo sa atong Diyos, ato sa suklian, ipresentar nato ang atong kaugalingon. No? Saon man. Karon, ingon siya diya. So therefore, what does Apostle mean when he says therefore? Nung kita ko nga kaibawa man ta nga gracious si Lord, maayo si Lord sa tua. So therefore, make sense lang jud that you offer yourself. Diba? Make sense ba? May zone? No? Tingnan ako na yung tapan niya, make sense lang. Make sense atong i-worship si Lord, diba? Make sense lang. Diba, kung kita tagaan tao kamaayo sa atong mga igsuon or amigo, amiga, ato man nasuklian o kamaayo po, diba? Ang problema sa tagaan sa tag kanang problema o kasuko, ito sa suklian kasuko. Dili batik na, dili na mao, dili na ikuan. No? So it is just right and it makes sense nga ato yung suklian ang kamaayo sa Ginoo. Diba? Kita giluwas na sa Diyos. Nya, higugma ta, yugasan ta. Usa na sa make sense and right to worship God. No? And what doesn't make sense, nga giluwas ta, pero wala tay paki niya. So kadi mong gidawat si Kristo, wala na kay oras niya. No, gihimo lang nimo siyang additional or add-on sa imong kinabuhi nga in times nga kinahanglan nimo siya, diha ra nimo siya tawgon. Diha ra ka mo sampit. Ug nainindot nga blessing umabot, diha ra ka magpasalamat. No? Dili mo na naunta ang atong time of service and worship. Kay ingon diha reasonable service. No? Spiritual worship sa lain na translation. So, Apostle Paul said, grabe ang love ni Lord Jude. No? Naghangyo yun siya. Kaya tungkol sa kamaayo ni Lord kanato. Grabe yun ang iyang higugma nato. No? So, karon nga Kristohanon na yun kita. Saan mo yun nato na mga lagad ba dita? No? Ang matana siguro na sa matagusan nato, need ba na bro? Pastora, need ba ni mga lagad ko sa simbahan? Busy naman kay ko. Nagtinda ko na ninda, bayang ko sa muang, pinanglan ko ka ng income. Pastora, kanang naharap ko yung trabaho, busy ko. So na, I'm running a business, busy ko. Busy ko sa akong mga anak, estudyante niya, inahan baya ko. Dagan kay kong katimanon sa balay. Nung dumi nga atong service is ang atong worship. So need bagin nato na, need kayo. Di ba? Kung ikaw lang jud tinuod jud ka nga la feel jud nimo ang gugma sa Ginoo sa imong kinabuhi. Na transformation diha sa imong kinabuhi. Na ay mga changes, na ay mga blessing na moabot. Na feel nimo siya nga na presensya sa Ginoo kanimo. Is it unreasonable ba nga ato i-worship si Lord? Tagaan nato og priority and time si Lord. Diba? Amen ba? Kay
kung kita giluwas ta niya mura na tagwalay Ginoo, wala si Lord nato, aw questionable dahil na yung kaluwasan gidawat. Diba? Kaya kung ako as a child of God, no? As iyang anak, no? Lagot, murag ko anak ba? Lagi na ko akong papa. No? Paraigon kay ko. Yung anak ta dapat. Ingon ana dapat ang atong mentality, ang atong priority. Si Lord, wala man tayo mahimo, wala ang Ginoo. Diba? Kaya ang Ginoo, pwede na naman pabiling Ginoo kung wala ta. Kung wala ta, bisan wala pa ta. Bisan ba, katong uban na dito nagtapok sa SRP, wala pa na sila. Ang Ginoo, kaya magpabiling Ginoo. No? So karon mo ingon ta, need ba na bro? Need ba na masura? Of course. Kung tinuod jud sa imong kinabuhi nga nadawat nimo ang gugma o ang kaluwasan sa Dios, no? Unsa may imong response ana? Sa usa ka tawo nga na-feel ang presensya sa Ginoo, dili jud na murag sa English ba baka na you can't help it. Dili jud na nimo kaya nga dili ka mo respond sa iyang pagkamaayo. Murag kung bahalag ka na, baka, Lord, hallelujah, Lord, bahalag kinsa pa yung makakita dito or makakita tapan ni mo sa reaction nila. Sa ako mo dahil sa Ginoo. Naiuban dito sa akuan. Patong nag-Jesus rates. Lapok to, pero naiuban dito, niluhod yun. Sa lapok. No? Ingon ana ang ilang na-feel. Ingon ana nila kalab ang Ginoo. Ingon ana kay importante kanila ang Ginoo. Sulahi na kung ang Ginoo diha kanimo sa imong kinabuhi, mararagwa questionable jud na ang imong kaluwasan, questionable ang imong gugma, questionable jud na ang imong pagka-Kristiyano or Kristohano. Or much worse, naabag yun diha si Kristo nimo. No? Kaya ang anak sa Ginoo mangita gyud ang Amahan. Amen. No? So katong basahon ng Joshua chapter 24, verse 15. No? Mabasa na ba? No? Tulo mo muna kayo para mabasa baka English sa kasi. And if it is evil in your eyes to serve the Lord, choose this day whom you will serve. Whether the gods your father served in the region beyond the river, no? Sa ubang version, Euphrates na yung yan. Or the gods of the Amorites in whose land you dwell, but as for me and my house, we will serve the Lord. Grabe, powerful ini. Ganahan sa lingwa nga verse, ganahan sa si Daddy ani, ang Daddy ni Pastora. No? Yan, hindi ako karon kay sa Siguado. Apan kung dili ninyo ikalipay ang pagpangalagad sa Ginoo, pagpili kamo karong adlaw kung kinsa ang inyong alagaran or alagaron. Pili. Kaya gani, ipili ninyo, diri, wako dito. No, nayo ba nga Kristiyano, Kristohano, pero dudua pa, sayo, tampong nga na, no, tampong pag mga lain-laing mga festivities, no, sa kuwan pa, balimbing, or dili pa 100% nga, kanang 100% convinced nga atong Ginoo buhi. So, mga na-questionable kayo. Ingon siya, bahala mo, basta pili ko karong adlaw sa inyong alagaran. Pero ingon si Joshua na, apan ako o akong pamilya mualagad sa Ginoo. Amen? So, nga na ba ang atong desire sa atong kasing-kasing mga igsoon? Desire sa pagpangalagad sa Ginoo? Desire nga, dili lang ikaw, no? Ang mga members sa family nga walang panaluwas, gusto niyo maluwas po, no? Ingon siya, as for me and my house, gusto ko hasta akong mga member sa pamilya mo-serve sa atong Ginoo, sa atong buhing Diyos. Dili lang kay ako, bahala na akong bana, igaya na bulo. Bahala na ako igagaw niya, bahala na akong mga auntie niya o akong mga lula, gaya na bulo. No. Ato na sila ang spiritual battle prayer. Ato pinag-iampo. Hindi rin gusto. Kita rin maluwas. Labi na atong mga parente.
labi na mga close friends, labi na ang mga silingan nga nasuot na nimo, no? Labi na yung mga kaaway. No, kay ningon jud. Ako ako ra ni share ato dito sa ilan ko ba? Ingon tong sa pastor dito nga ito po man to siya sa katong si sister ba? Siya kung dili nimo sugto na kong migo, ay muan na lang siyang kaaway. Ano naman pastor? Ay isugo man ang Ginoo si Kristo nga igugmaan mo paaway, ay mura gyapon siyang higugmaon, di ba? So wala kay daganan higugmaon. No sugo na higugmaon na totong mga kaaway even na ato mga silingan, ato gyapon nang iapil sa atong pagampo. Ato gyapon na silang sangyawan sa kaluwasan sa may balita. No? So karon nabasa nato ang giingon diha sa verse ni Joshua, no, sa siya o ang iyang pamilya ganahan jud mga lagad sa Ginoo, no? So I hope my soul daghan kanato diri nga naay ingonana nga desire sa heart, no? Gani sila, no? Sinsa na lang gani wala kung sa kalaki si no? Kay promise mo na ni Lord, usa maluwas na tanan, nahinay na nagkada tanan. Pero dapat, aadyo tayo Dili man na yung maluwason na diha kakalikali o automatic, nagi busag yaw, nagi mag-share sa kaluwasan. No? Hinahinay o isulti, sakto itong ingon ni Pastora, atong isulti, ang unsay sakto. Dili kay atong i-compromise, ay kung ganahan nga, maguba among friendship. Di na lang na siya, yung nang kalipay. Dili. Kung ikaw, tinuod kang amigo, amiga, mag-uon ka nga ka na siya, yung ibuhat ka sa'yo na, o iyan ang ikalaglag. Kung ikaw, tinuod ka na friend, no? You will care for his or her soul sa iyong friend. Labi na ang kalag na, ang isgutan, no? We have to care about anak. Kay precious unta kay jud na sa atong Ginoo. Kung saon man ang gina-practice dili mao. So mao nay makasamot, malaglag gid sila. So kung dili na nimo sultihan sa sayo ug sa sakto nga dapat niya buhaton, iya na nang undangan, di gyud na siya makaibaw. Magpadayon pa gid na sila ni buhat nga ingunan na kay natuo man na sila kay ano. Choose you this day whom you will serve. Whether the gods which your father served. No, gikan sa ato mga ancestors. Kanununuan, kitungod mao na niya ang namatan, mao na lang sad ng kamatyan. No? Dili, ang ingon. Pili. Duha man jud na. Pili lang jud ka. Basta ako, ang akong pamilya, uyog akong pamilya, among alagaran ng Ginoo sama sa akong pamilya. So blessed day ko and thankful kay ko na tibok family na mo naagi diri sa simbahan ng Kasol. No, but ang desire na ako dili pa diha ako tubra kay naapay daghan nga member sa family nga luwasonon pa. And sigihan pa na namo prayer. Higi pa na namo battle kada gabi, kada adlaw sa pagampo. So, muna diha mga igsoon, muingon ta nga ang atong service di ay kimaw ang worship. No? So, kung mag-worship ka kay Lord, ato na din na tagaan o cheap worship, ka nang pipitsugin ba? Sa nasa Bisaya, pipitsugin. Ka nang extra lang, tira-tira lang, ka nang salin-salin. No? Dili, unta. Kay si Lord, nihatag sa iyang tibuong kinabuhi. Dili niya deserve ang imong saling-saling. Diluwas ka niya, gihigugma na kaniya daan, so wala pa nimo siya higugma. Ngayon mo na siyang salin-salinan sa imong oras, salin-salin sa imuhang pagampo, sa pagkuhan, di ba? So dapat punta dili nga na. So, kung muingon sa Pastor ngayon pa, kumusta naman ang Bible reading? Ang panginabuhi, ang pag-ampo, kasi muingon niya mo, grabihan sa pastora, striktuha sa, strikaha sa.
No? Dili man. Kay kung ikaw mismo mangutana sa imong kaugalingon, no? Cheap ra ba nga pagsamba o pag-worship ang imong ihatag sa Ginoo? No, kung nagani mag-birthday, ang the best nga kaya natong ihatag na regalo mo atong iregalo. No? Nga ang Ginoo pa nga naghatag natong kinabuhi, mao pa atong isalin-salinan. Diba? So, does it make sense ba? Make sense or nonsense sa akong isulti? Make sense? Ayan. No? Wala gini mo igsoon, ang ato lang good usahay. Makaingon ta nga sad to say lang jud no kay ang mga ubang tao sa wala pa nakailag jud sa Ginoo. No? Sa mga wala pa giluwas, no? Dili gyud nila mahatag ang 100% na pangalagad. So usahay katong giingon ni pastora nga masayang lang din ang atong oras. No? Na nagsayaw-sayaw, nagsamba-samba, nagsimba-simba, nagbitbit-bit, manika, no? Nagsagit-sagit sa daan, apan wala ginumo. Bulahan kita nga, itangtang-tas Ginoo diha. Okay, totally waste of time. Waste of years. Kay, namang ko yung mga uban nga, compromising paghihapon, nagduha-duha, no? Sad to say, dagan dyan Christian. Ay uban nga, para nila na natawag nila si Kristo. Nya, man makita na sa nimo dito, lain na po lang dito, na dito, nagkatakantan po dito, kanang lain simbahan, kapilya, mao na compromising. Ang may nga kay, ikuyog naman ng mga friends, kuyog na lang sagka. Kaya basta dili sila ganahan ba nimo mamsuko sila niya nimo ba? So imo na lang i-compromise ang imong kaugalingon. Nakaibaw naman ka ang kinsa ang tinod ng Ginoo. Pero mukuyog lang ka sa imong mga friend. Kaya ito sila dito, ligaw ka siya dito, nagsagit-sagit daw ko ng puso. So, sad to say, naapay mga yung anak, sumotog ingon ko, sura asa mama, Kristuhanan karon. Nagsangyaw ba? Ika ng pagsangyaw, usa na sa reasonable service. Ang pagsangyaw, ang pag-share sa gospel, ang pag-share sa kaluwasan, no? Ang pag-share na si Kristo mo ay makaluwas, dili ang relihiyon, dili ang good works. So unta, dili ta mo ingon nga busy man ko, wala ko'y time. Daghang ko gibuhat. No? Inahan ko, amahan ko, kinahanglan ko mangitag kwarta. First of all, ihatag sa atong puso ang Ginoo. No? Kung wala siya, wala yun. No? Kung naamang gani priority yun sa pinabuhi sa tao, walain ang Ginoo na. No? Dili na yung isingit nato lang sa time. Dili na gingon nga ato lang siya ipuno sa atong schedule. Isingit sa atong mga buhat kinana o mga list of activities. Dapat number 1 yun na sa imong list. Kinaana yun sa Matthew, seek first the kingdom of God and all these things shall be added unto you. Kung imong unahon si Lord na bahala sa imong mga gikinahanglan. O gina, at nga na ginakatinuod. So, next one, nala ko isulti nga, we do not serve the Lord as if God needed it. Tomo? Listen na, I will repeat. We do not serve the Lord as if God needed it. Sayon? No? Dili ta mo alagad sa Ginoo kay kinahanglan gyud na niya as if nga kinahanglan gyud na niya ba? O, for example, si Nish, si Wela, dili makuwangan ba ang choir sa langit, mga anghel sa langit dito, kung wala mo apil si Wela sa
sa music ministry? No? Dili. Na mga langit ito, mga angel sa langit, nindot pa kayo mga tingog, mga angelic voice to, nag-worship sa Ginoo. Nagsige to kanta sa Ginoo, nagsige to simba, samba, pagdahig sa Ginoo dito. So, dili na ingon nga kitungod, mga lagad ka, kay kuwangan ang volunteer sa simbahan. Mga lagad ka, kay kuwangan ang music. Mga lagad ka, kay kuwangan we need workers. Yes, we need workers. Pero, ang ato diha, ipangita, dili volunteer. Servants. I repeat, my son, pamina mo, we do not serve the Lord as if God needed it. We serve the Lord because we need it. Kinahanglan jud ta mo serve niya. It is a response, no? Sa akong kingon kanya, dili pwede, dili jud nimo kaya nga dili jud ka maka-respond sa gugma sa Ginoo. Dili pwede nga dili ka maka-respond sa pagkamaayo sa Ginoo. Dili ka pwede nga dili ka mo response nga ikaw gitagaan kag kaluwasan o kinabuhing walay katapusan sa Ginoo. Amen. So, dili na ingon nga we worship Him because you need your worship. No, ay dagang anghel dito. But we need to worship the Lord as a response sa iyang pagkamaayo. No? Karon mayon ta nga, naroon din na bro. Kanang naroon din sila na lang, mga anghel na lang, kinahanglan busy lagi kay ko, dagang di ko schedule. Oy, di ba pwede sila na lang worship sa Ginoo? No? Dili. Eh kung tinuod, genuine, no? Genuine jud ang imong na-encounter sa Ginoo, kanang authentic jud ang imong pagdawat niya, no? Nasinati jud nimo iyang pagkamaayo. Dili pwede nga dili ta mo response. Dili pwede nga dili ta mo worship. Dili pwede nga dili ta mo serve. Kaya kung tinuod ang anak, mga lagad kita. Musamba kita sa atong butayin kita sa Panginoon. And ang atong pagpangalagad is our form of worship. Okay? So, may soon, na ako yung isa verse po diri na akong ibutang, napaliw ko nish, no? Kaduha na yung verse ang kang Joshua, hindi katulo, hiingon ang revelation o ipadayag. No? Patro si, ikaw ang among Ginoo Diyos, tapos ikaw ang magdawat sa pagpasidungog, pagtahon o gahom, kay gimugna mo ang tanan, mga butang, gibuhat mo sila sumala sa imo kabubuton. No? Worthy are you, O Lord and God, to receive glory and honor and power, for you created all things. Andin mo na. And by your will, they existed and were created. Created, wow. Kung saan na lang data? Diba created? Creation man ta sa Ginoo. Create man ta sa Ginoo. I-create ta. No? Kung wala ang kabubuton sa Ginoo nga mugnaon ng tawa, sama sa ingon, ang Ginoo magpapiling Ginoo bisan wala ang tawa. So ang ayan lang yun. Tapos, ikaw ang dawat sa pagpasidungog. Kaya tungod niya, tungod sa iyang will, no? By your will, they existed and were created. You and me were God's creation. Or created by God. No? So, kinsa may naghimo na to, di ba, Ginoo? And it's just worthy to serve Him. Dapat lang yun, di ba, nga alagaran ang naghimo ka na to. Amen ba? Amen? Okay. So, ay ba mo mga exo, ka to, naisguto ganina ni nagkuhan siya, magsunglig ka. Sa to, hindi mo makuha ng timo. Hindi na? Oh, di ba? So, usa ni isang
makahinder man gud sa pag-serve. Kung sahay ka ng number one dyan na mauho mong uy, dili na ko kaya. No? Bisan pag tagilid pa na imong tingo, tagilid pa na imong pagpangalagad kay kuwang-kuwangan imong body parts, no? Unlike sa uban na kumplito, pareha ni bonita. Bisan pag-amang ka, kung ang imong kasing-kasing mukanta o magdaig sa Ginoo, makita o mahiwaw na sa atong Dios. So dili na ingon nga, ay nababila niya bro, di mo ka maong kanta. Kaya na niyo. By the grace of God. Kaya na, makatunan, by the grace of God. Charlotte bitaw, si Charis, wala ko kay bawo, nakabaw din mong drums. Yakin, kabaw mong keyboard. Ako na ibawan, ang usa, kamaw mong drawing, ang usa, kamaw mong sayaw. Pero the more na nasigil ang po ni Pastora, Lord, tagain may drummer. Naratay ko din sa akong mga anak. Pero Lord, tagain tig keyboard, naratay isa. I-provide yun niya. So iya gining will ang sibusaw. Iya gining will nga dirita magtapok, dirita magtigong para ato siyang daigon simbaw. Amen? Amen. So, worthy lang yun. Hingon niya sa Revelation. Worthy are you, O Lord and God, no, to receive glory and honor and power. No, kay siya ang nagmugna sa tanan. So, aliw kong down. Masawa na itong 1 Peter. No, another verse po ni. 1 Pedro 4:10. As each has received a gift, use it to serve one another as good stewards of God's varied grace. No, sa Bisaya, matagusan na nato kay hatagan sa Dios og gasa. Gamiton nato kini alang sa kaayuhan sa matagusa. Isip maayo nga sinaligan niini nagalain-laing mga gasa. So na jud ay gihatag ang Ginoo. So before we were created, naa na gihatag ng gift. Ato lang na i-discern, ato lang ng pangitaon, i-discover. O unsa yun nga gihatag sa Ginoo nga magamit para sa iyang kahimayaan. Para sa iyang glory. Like image. O karon siya tikuan sa computer. So ana, nga nang klase nga service, no? Dili na maadto sa dili na kawang. Any small things dili na I repeat, ako ginaisulti, any small things dili na gina-despise sa Ginoo. You don't have to despise small things. Kaya ingon ang Bible, bisa lang ka na imong buhok. Kabaw ang Ginoo bila na kabuhok. Gamay na kayo na, buhok. Pero kaibaw siya na kaibaw sa total na. Why scientist o kinsa pa ng modern technology, nakaihap na sa tumbok, pero ang Ginoo niingon siya sa Bible, as tang imong strands of hair, kabaw siya kung pila na kabuhok. So do not despise small things. No, ingon siya, if you have faith as small as mustard seed. No, ingat na ang iyang mga parable, iyang mga example. Kaya even small things that you do matters to God. So, unsa pa na agamay, basta para na sa Ginoo, makita sa imong kasing-kasing, para ginaya, authentic na, genuine na, dili na sip-sip, dili na pakitang tao, pakita niya, kay tungod, para aron ingnon. Ang Ginoo makakita na sa atong kasing-kasing. Nahibaw na siya sa tinuod, unsa ba na imong gitaguan diha. So, when you serve God, even in small things, ay nga na, counted na ni Lord. Dili na siya vague. Dili na siya kawang. Okay. When you sing, you dance, you pray, you preach, is you are serving the Lord. Ikaw na, nung nangalagad. Servant of volunteers, lahit ito siya. One time na nagkuhan ng prayer, nagkuhan ng celebration mo sa Edgeworth, fasting and kuhan. So nagkuhan may mga leaders po sa Cebu. And ang topic ng mo is, what is the difference of volunteers, a volunteer, and a servant?
No? Yung tagpariha naman. Yung mga volunteer, naglihok, masad na. Ang servant, naglihok, masad na. Ang nakalahi lang, ang volunteer, pwede siya mabalibad. Di sa uganahan, ugma. Di lang po, sulod na lang. Pero ang servant, no? Mao yun ang angay dapat sa usang Kristiyanon, being a servant, kaya ang servant, wholeheartedly, nga iya yun ang buhaton to please God. I repeat, I just can't help it na dili ko mo response sa pagkamayo sa Ginoo. So I need to serve God with all my heart, with the best that I can. So dili lang ingon nga salin-salin. No? Dili lang ingon nga ugman na kita, ugman na lang tingnan dayon no. Tugon mo ko. Remember, the more you kill the desire of the flesh. Diba mo nga kung pag-ampo mo nya duka na kayo, mas pleasing na ni Lord. Diba mo? Kung sa may prayerful kayo diri mo na gabi, isa pa mo. Like before matulog ba, duka na. Uy, hindi mag-ampo gabi hindi ay. Kanang duka na kayo na mag-ampo. Kung nga imog yung gipugos ang imong lawas nga, Lord, mo-ampo jud ko para imo ni. Di mahimo nga dili jud ko makistorya nimo, di ko gusto mahuman ang adlaw nga wala ko kapasalamat nimo. Wala ko kadayon nimo. No? Wala ko kapangayo og wisdom diha kanimo para ugma ang sanas ng buhaton. Bubangon jud ko sa duka na kayo, and it is more pleasing to God. Kay imong gi-overcome ang imong desire sa flesh nga gusto na jud ka matuog pero imong gi-overcome, imong gi-endure ang katugo nimo, no? Ang imong duka, imo nang gi-overcome, imo jud gi-fight ba. So meaning ang nagtibabaw ang imong espirituhan, dili ang lawas mo. And the more you kill your flesh, it is more delightful to the Lord. Mas ganahan siya minaw sa iyong prayer. Ayaw lang nga. Heavenly Father, Lord, naugman ng amen. Ayaw lang na. No? So ato yung kabutan nga best yun, nga makapray yun ko. Because I know it is more pleasing to God. Mas naminaw siya ng prayer. Ibig na duka na ka, imo siya gitagatay. Ibig na kapoy ka, imo siyang i-prioritize sa gitagaan niya, punin mo siya time sa pag-ampo, sa pagstorya. Nung imo yung giyatagan ng time, nga imo yampo ang mga friends nimo, na kay mga ampo nga, ay makadala ang kalal para sa gingharian sa Ginoo. No? And it is more delightful to God, mga children. So, pero balik ka, ang gingon mo ninyo nga volunteer o ang servant is lahi. No? So, nagkalahi na sila in a way nga ang servant na ayos siya kasing-kasing o priority ang ma-please ang Ginoo. While the volunteer is pwede unya-unya lang. No? Dili siya sa tawagan ng dili siya sukon pa, pulsari ba? No? Dili makabalibad na siya na. Pwede rin umana lang kung ato sa church or next Sunday lang kung sigbak. So, lahi namin nga na ang pagka-volunteer o ang pag-servant, no? Si Lord always on time. Siyempre, I will try to be on time. I will try to be early. Dili ko gusto nga magsugod na ang praise and worship, late ko. Kaya ang Ginoo, always on time. So kita, we will try our best. No? Kung ang atong service day is ang atong worship sa Ginoo, atong ihatag ang best. No? Di ko gusto nga ma-absent ko one week lang sa kabuwan sa fellowship. Kaya si Lord, wala mo absent sa akong kinabuhi. Amen? Naa siya permi, naaman na eh. Wa siya natog, naa siya nimo nagbantay. Ngayon mo na siya inyo nga, absent sa karon, dito kong simba karon. Yan ako yung akaw. Diba? Nga na ba tayo may son? I hope, dili. No? So, maliwag na English. These are the three things atong lesson karong hapuna. Number 1, serving God is
of gratitude. Diba? So, dili pwede ang response. Dili pwedeng dili na to suplian. No? Ato na lang ingon, nagiluwas na sa Ginoo. Di ba pwede ato na lang suplian sa lang iyang pagluwas na to? Ato na lang ingon. Diyan na lang sa pagkamatay ni Kristo sa krus para lang maluwas ka. Dako na kaya na natong gratitude nga. Utang kabubuton. Kung natin utang kabubuton ha, kung ang tao na utang kabubuton sa Ginoo, dili na may isulti. But serving God is an expression of gratitude. Number 2, serving the Lord teaches us to be selfless. No? Kay mo to ang ingon, no dili na to add-on lang si Lord. Dili nga in times lang na to need, tawag ko na to si Lord. In times lang natay blessing, magpasalamat ta ni Lord. Na wala obstacles, sufferings, naamon yun na, given mo na, always be grateful to God. And that will teach us to be selfless. No? Serving the Lord and making the Lord your priority in life, it teaches us to be selfless, Christian. Amen? So, ikatulo, it is not just about favor, but must have labor. No? So, kusgan kay good kay minsan. No, I'm preaching myself also here. No, sa good ka na siyempre, newly Christian and napay mga struggles, mga angay pang tangtangon, no, usbon, mga kinahiya nga dili na dapat buhatonon sa Kristohanon, like say dugay mo mata, no? Wala pa yung nanang Kristohanon, kinahanglan Christ sa iyo man yung mata. Ako, pero mo ko nang sabad sa akong iyaanan. Gaya ng mata eh. No? So, mga dagan pa kayo ko usbon. Dagan pa kayo ko upuan pa na ako sa stage sa pruning sa akong kinabuhi. Mga dili, mga yung nga butlon ba. So na ako diha, usa ko sa mga the blessed aning kining topic karon, no? Kay ang favor ni Lord na ano man permanente. And I believe, kung di mo believe, dili wala ginanin yung favor. Kung di mo motoo, kay dili man ninyo i-claim, i-practice jud na nato dapat ang pag-claim sa mga promises ni Lord. Dili jud na nato ingon nga kutob ra nato basa, it is kanang true. Ngaya yun ang tumanon. Ingon gani, kung mag-pray ka, pray the word. And it is a yes prayer. Pray the word. And it is an answer prayer. Kaya yaman ng word. Ang lain sa kayo din na niya tumano, ay mo, siya baka ko ng Ginoo. Pray the word, and it is a yes prayer. Advice lang. No? So, ako, my son, sama sa akong gingon, napa ko yung mga dagang adjustment, no? I'm not perfect. Tausag ko, and I'm living my life as a Christian, pero I don't want to be compromising. Napa ko yung mga angay na usbon, napa ko yung mga angay na baguhon. No? Like, pastoral na yung pakinanglan nga mo adapt sa pagka-high-tech sa karon. Trending, mo na siya kuhan, mga nila live, mga vlog-vlog. Pero mo naman na yung trending, kinanglan mo tamo sabay. Kaya kung dili ka mo sabay, saan na ito pagsangyaw sa may balita? No, kung taon saan ito pag-preach, kinanglan tamo sabay. No? So, basta, ayun anak, and salamat sa Ginoo, bisan yung anak, lisod. Bisan, lisod ang pruning ni Lord sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon. Wala akong surrender. Kaya kung surrender pa ko, wala akong diri karon. Balik sa kunito, syagit o puso. Ready? You know, kung surrender pa ko, grabiya din ni Kristo, mag-Kristohanon tayo, nagana na itong tantanong sa atong kinabuhi. Uy, nagtuo mo nga. Dali ra pagka Kristohanon. Lisod, oy. Kinasing-kasing ng Kristohanon, lisod.
biyaan ni mo ang mga naandalan ni mo yung ikalipay-lipay sa una. Oh, yan, dali na ninyo. Isod na. Wow, sa una pala hubog ko, karon mga oras sa wala. Tuog ko karon, Richard Gamay, inom na sa pagkamata, hindi ka mata. Kabuya lagi daw, pero bahala na lang. No? At least, ba mo surrender. Dili man na anang ang sacrifice dili man sayon. Diba? Kung atong balikon tong gingon, offer yourself as a living sacrifice. Living, no? Living sacrifice. May so just a recap and a review. In the Old Testament, sacrificial or animal sacrifices is needed. Na naman, it is a substitute for their sin. No, kung nakasala mo sa katao, mag-alay sila og animal blood. Ang magdala na dito sa tabernakulo ang priest. Ang priest po, magligo sa siya dito siyang lawas. Wow, limpyo dito. Bago siya musug. Nga ka na yung tiil na ano siya, bell. Nga ka nang kuha na ang bell, nasa nahigot. So, wayan lang ampo dito ang priest. Si Kuan, si Charis, na isala, Lord, pasaylua siya, Lord, mao niyang gi-offer, mao ni nga na siguro dito. O niya, karon kay si Charis, di wala, dili man kinasing-kasing jud siya nga nag-repent or mga ipasaylo sa Ginoo. So wala gi-accept sa Ginoo ang offer, ang priest may mabuthan, patay. Muwagtang ragkalit. So dili na gani mo tingog ang bell dito sulod sa tabernakulo. Pana, bitaro na lang yung pisik. Bitaro na to. Kay meaning, hasta tong priest wala tawata ang offerings. No? But we are blessed. No? Naabot si Kristo. The ultimate sacrifice. The Lamb of God nga dili na kinahanglan moagi pa ta og priest, no? E kung wayon ta ingon wala pa si Kristo siguro manas timirigin sa high priest adto siya dito sa Jerusalem magdaa siya baka dito or dito siya pagpalit og baka o tupa, no? Kay kada sala nato kinahanglan man ta mo man ibayad nato para sa ilong dos Ginoo, no? Puno ka siguro sa Jerusalem sa tao, no? Sana mga nakasalang tao na dito mag-offer. Hantod karon buwa pa nabot si Kristo. And thank God, no, the ultimate sacrifice, the Lamb of God, no? Jesus Christ, who committed no sin. Ang ayan lamang magnabayad sa atong mga sala dito sa krus sa Kalbaryo. Amen? No? So, muna akong gingon mga igsoon, ang sa una, past Old Testament, patay na sacrifice. Nagkaroon ingon si Apostle Paul. Therefore, I urge you, brothers and sisters, no? Brother Don, Brother Walter, no? Kay Edwin, Brother Nish, Bella, Jerly, no? Pinsi. Therefore, I urge you, no, to offer yourself as a living sacrifice. Anong living man? Kung sa may meaning anang living ni Apostle Paul. Why living? Dili ba pwede magdala na lang sa bukpati dito sa simbahan? Bro, ako lang ikuan, offer lang. Why living? Dili na kay bayran naman ni Jesus Christ ang sala nato. Karon, kung sa may acceptable sa Ginoo as a form of worship, kung sa acceptable sa Ginoo as a form of service. Living. Mo ba? Kinahanglan day kung mugdana og dugo ani bro. Kay sa una dugo man tas mananap nya karon living naman so dili mo siguro maglaslas-laslas ug marana koy dugo ka. Dili. Unsay sabot diha? Living sacrifice, it is your lifestyle. Lifestyle means on. I repeat, your living sacrifice, your reasonable service is your lifestyle. How do you live your life?
How how do you decide in your life? Choices you make, no? The things you do is a form of worship, is a form of service sa atong Ginoo. Lifestyle. Kung sa'yo nakita sa imong lifestyle, mao'y nakita sa imong pag-worship. Kung ang imong lifestyle diha, naka-bless og tao. No? Grabe ha, yung Mitchell sa una pala, ubog ni. Grabe ha, og usap yun. Kinsa may nahimaya? Si Mitchell ba? Ang Ginoo. Yung si Aying ba? Karong itawag na nila Brother Paul, pala ubog kayo na sa una. Pero karong tanawag, yung usap na diya, nagsinag-storya diya sa ba? Grabe ang Ginoo, yung usap niya sa Ginoo. Kinsa man na mag-bless, kinsa man na mag-glorify. Ako ba? Ang Ginoo. So kung ang lifestyle nimo kahimahimaya para sa Ginoo, then you are worshiping God in the right way. No? Pero kung imong lifestyle dili ka glorify sa Ginoo, the unpleasing. Let's say unpleasing. No? So ang imong service unpleasing, ang imong worship unpleasing. Kaya ang imong lifestyle unpleasing sa Ginoo. Nasabtan na ba mga igsoon? Kung sa atong living sacrifice, it is our lifestyle. No? Ang kinabuhi Kristohanon, tinuod nga Kristohanon, nang kinabuhi sama sa kinabuhi ni Kristo. Amen? So, recognition. Next on, another verse in 1 Corinthians chapter 10:31. So whether you eat or drink or whatever you do all to the glory of God. No? So dahil ang imong lifestyle ba? Ka-glory-glory ba na sa Ginoo? Kahimaya ba na sa Ginoo ang imong lifestyle? No, nakasuwan diya. Whether you eat or drink. Bisan pag sa iyong pagkaon, nagampo ba ka? Nagpasalamat ba ka before ka kaon? Nasag ka nang inom lang ang juice. Do you say, thank you Lord? Na ako'y giinom ka ron. Thank you Lord for the water, walang giuhaw. No? 1 Corinthians 10:31. Another verse. No? In Galatians chapter 6 verse 9. And let us not grow weary of doing good, for in due season we will reap if you do not give up. Sama na ako, wala ko surrender. No? Kaya kung wala ko surrender, ay kung ni-surrender ko, wala na ko dire karon. No? Na ay kan makuha kung dili ta mo surrender. And when we don't surrender, God is teaching us something new. No? Kung pasensyoso ka, taas kag pasensya niya, kitagaan kag test. Eh, medyo na-test jud ang imong patience. No? Kung ni-surrender ka, balik ka sa una, backslide ka. Short-tempered na pud ka. No? Hot-headed na sad ka, dali kay ka masuko. Pero kung imo na ma-endure, another room for learning na. Another room. God is teaching you another or something new in your life. No? Hindi mo surrender. And Revelations 22 verse 13. And behold, I come quickly. No? Ato ni iling ang duha. Kung dili ta mo surrender sa pagpangalagad sa Ginoo, kung dili ta mo surrender sa atong pagdaig sa Ginoo, no? Ang atong lifestyle atong gina-offer sa Ginoo. And then Revelation 22:13. And behold, I come quickly, and my reward is with me, to give every man according to his work na, according as his work shall be. Nasa ubang version. According to his works. No? So nga nung dili ka surrender sa atong pag-offer sa atong paggalingon, mintras buhay pa ta, kinaay nagpaabot nga reward. Reward is given, my soul. Given na sa atong Diyos. No? Naman sa atong ingon, dili na need sa Ginoo, pwede rin ka worship. Pero as a response nga ikaw anak sa Diyos,
response yun na. Dili na to kaya nga di nato ipadayag sa Ginoo ang atong pagdayig, ang atong pagsinggit, pagsyagit, o kanang pagkanta, no? Praise and worship songs niya. Dili na to ang kaya kay kung ato na ilong-loob pa. Remember na ko first encounter ko ni Lord ba? Minaw lang ko praise and worship, totoo na ulo ha. Ingana ang conviction sa akong pagkatawa to, sa akong kinabuhi katunga time. At saksi na ko mas Mitchell. Ano ka diha? Ayun lang mga. Okay. Nanay conviction ba? So dili ko mo response sa Lord, maayo kay ka Lord in pag-usap. Lord, sa akong kinabuhi, maayo jud kay ka. Ayaw ka nish down. Wala. Okay, so, ito no, na-jot down na ito ninyo. Katong tulong nga verse, no? So, my son, before I end, no, unta, ining ang mensahe sa atong Diyos, karon nga word. No, kutob sa atong kasing-kasing, dili lang kutob sa atong dunggan, no? Nadili lang ta sige favor, kundi kinahanglan sa tao labor, no? Because our service is our worship. Dili lang spiritual worship. In other terms and translation, it is the reasonable service, no? So, ako na doon. And before we end, so, ako lang untang i-share po the testimony with Nanina, nag-testify si Mitchell, bitaw. Ako sa inyo pasalamat ako. Pasalamat sa po sa Ginoo. Siguro kung wala ko diri karon nasa ko dito. Or dito sa mga fireworks. Pero wala man sa kuha na nagdala ko manika. Ako ang giapas anang kuan. Ang mga himno nun sa dalan. Ang mga... wala na ganit tagay diri ba? Hurot na. Dari na sa Gustikas. Siya. Saan? Likuran, dito na ko. Hato din na mahurot. Hurot na dito na sa Gustikas. Ya ako ang tipo nga mo inom. Dili ko mukaon. Mao na matutyo dito ko. Hita. Tuog na ko. Recharge gamay. Balik na saan? Lagi, grabe kay ko. Hindi ko na unda. Karon. Kung sa karon lagi, imagino na ko karon. Nagkatakanta diri, wala na itagay. Bahala, nagkatakanta lang siya katakanta dito. May beer dito, siya ko dito, libre. At ito lang ba dito? Walay gasto, pero hubog, pero kapoy sa lawas. Yan makalawad sa lawas. No? So, wala dyan maayong gibuhat. Pasalamat dyan ko sa Ginoo, nga iya akong gikuha. Sakto si Pastora, we are chosen. Sa kadaghan nila na dito, kita na ata diri. Gipili. Gikuha sa Ginoo. Gipalayo sa kangit-ngit. Giluwas, anak. No? Ay kung wala ta makristohanon, siguro usa tas mga nagsayaw dito. Kung ana ba kay kung sa lagi ang nakadak-an, nakamatan mo say makamat yan. Nung not knowing, wakabaw sa tinuod. And sad to say, lagi na, daghan sila, kita gamay pang kita gamay pa man ang nagasangyaw. So, this is the time, hopefully, kaning message, ma-inspire ta, sa pag-serve. Dili lang kay volunteer ang kinahanglan ni Lord. He needs a servant. Dili kay volunteer lang sa simbahan, volunteer lang kay tungod naakuwangan ng tao, no. It is your service that your service is a kind of worship para kay Lord. No, so dili lang ngayon na ugma na lang, ngayon niya na lang kay ang servant wholeheartedly. No? So ngayon ako na ning umanon and before we end, mag-praise ata. Heavenly Father, Lord, thank you for the message today. Lord God, salamat sa
pagtudlo ka na mo nga angayan ng Judeka nga halaran sa among kinabuhi, Lord God. Among lifestyle, Ginoo, Lord. Sukad karon amo na ning ihalad diha kanimo, Lord God. Dili para nako, kundi para sa imong kahimayaan, Diyos. Lord, we pray, Lord God, that each one of us here, Lord God, na dili lang untan kutob diri sa simbahan ka. Ang paninig uli, mausab na po ang lifestyle, Lord. Lord, sukad karon nga amo ning nadunggan, amo ning i-treasure sa among kasing-kasing, Lord God. Because, Lord, dili na mo kaya nga dili nimo respond sa imong kamaayo. Dili na mo kaya nga dili na mo suklian ng imong gugma. Dili na mo kaya, Lord God, kung wala ka. Lord, thank you kayo, Lord, sa imong presence, Lord God, for the wisdom, Lord God. All praises and glory belongs to you, Lord God. In the mighty name of Jesus. Amen. Amen. Praise God. What a wonderful message. No? Nabatay nakatunan. No? Kay believe. Ang istorya ang Ginoo nato. Kay panahon na nga mga lagad dito sa Ginoo. The reason why God choose us. Dili lang lingkod, pauli, lingkod kaon pa day. Ari diri. Lingkod, kaon, human uli. Human balik na pod. No? So the reason nga gipili ta sa Ginoo para mga lagad sa ilaha. No, walay mga anak sa Ginoo nga wala mga lagad. No? So I love the message, no, katong ang text verse, no, nga my reward is with me. So gusto ba ta makadawat sa reward sa Ginoo? So my reward is with me. And then iyang ihatag sa mga tao nga nangalagad. Kung may kag-reward, makuha ba na ang reward? Like for example, kung may mga raffle, di ba? Na ay reward ang sakyanan. Makuha ba na ang reward kung wala ta mo join sa raffle? Dili yun. Makadaog ba ka ana kung dili ka mo kuan? Kana dili ka mo join sa raffle, dili yun. So ang reward madawat lang nato kung mo join ka, kung mo appeal ka. Okay? So meaning ang pagpangalagan sa Ginoo kinahanglan mo appeal ta, mo serve ka sa Ginoo. And mao na ang rason mga igsoon nga kuan ngano giluwas ta. Karon is ang kabalo ta nga ang kaning elder south kuan gyud gibutang gyud ta dili aksidente. Wa mo kailan ninyo ba sa una taga mabulog ya ko. Ojo kailan ning mi iso kailan ning dundon kailan gyud sa una. Kung kisa may nagdahom nga mag-ilan ta magkita ta diri sa Walter, no, silang principal. Wa yun ko magdahom. No, kay taga mabulog kalayo. Pero kay naa may gipapuhat ang Ginoo diri sa South. Ug dili aksidente nga naa mo diri nga church, naa mo diri nga family. Dili na aksidente kay matud pa tungod sa inyong effort, dili tungod sa grasya sa Ginoo ug naay purpose.